travel, mukbang, hosting events, everything on Pollux TV. Hello mga kapaps! Diyan sa atong channel nga Pollux TV. Ug karon mga kapaps, na ako'y mga bisita. Karon ang gitawag ni sila og funny comedian, no? Then kani sila mga tawhan na pwede din sila modawat og mga birthday or mga festa. Unya ato sang tawagon kung kinsa na akong bisita karon nga niarigid sa mga ano. Okay, pali. Okay, atong mga funny comedian nga sila si Bong og si Ramini, ang batang bronze. Hi mga kapaps. Hi mga paps, I'm Ramini, the funny dudu comedian. I'm Bong, funny dudu. Ayaw mo kalimutan sa pag-subscribe sa... Pollux TV. Yung kung kinukailangan mo mga variety show, please contact to Bong Lawas or Ramini or ni Flax, no? Sa iyang Facebook page. Hala, kung sigaran, kung magpa-variety show, birthday, kasal, inikay mo, bunyag. Bunyag, Oh. patay, Lubog. lubog. Patay, way patay lang mo ito eh. Kanya lang mga variety show. Kung patay naman, show patay. So, please subscribe to Pollux TV. TV. Okay. At ayun ninyo ang isunod na mo ay among i-upload sa Pollux TV. Unsa man nato i-upload karon nga title? Mangita sa taglain. Oh, sige. Motong itawag ganiha nga kato. Barbil. Captain Barbell. Oh, cutting barbil. Oh, ito siya. Tanawan ninyo ang among pagabuhaton na. Okay. Roll BTR. Thank you. Bye-bye. Murag kondisyon ko nung adlaw na kami man magpakuan mo, magpasingot ko kami ka mga hindot akong healthy lifestyle. So kaya mga ngay buhaton ka nga mga kuan ko mga kondisyon, jogging mga ako. Labing maayo ni mag-workout ko. Akong pagkukun nga pumasok para mo likod mo healthy ko. So mo appeal na ba ko Mr. Olympian? Yeah. Mag-workout ako. Ayay. Makuha na nako si Muslim ang lawas perting pagtika. Dito eh. Sugda na ako karoon ng akong exercise. Pasigo. Atong buwan. Perfect! Bodybuilder! Sugdan na ko nga mga paps. Woo! Murag ng gahi ng mga kapaps akong bicep. Siguro na akong bicep kung ako gini. Uy! Kuyawan eh. Amigo na mo balas ha? Paulax? Balag na. Chim naman. Jim naman. Gutong lawas ha. Ano man eh? Anong chim naman taron ha? Ikaw. Ha? Gusto ko na mo intero Mr. Olympian. Ang isang Olympian. Bagay na rin mo. Kaya mo na ako pasayan. Mapil kayo may sa'yo Olympian. Kanang Olympian, so di ati ka, maura ba na ilan eh? Ano, so snigil? Oo, sige. Ba! Wow, no, gahi o gahi ka ba? Wow!
Good! Ikaw na! Wow! Good! Ikaw na! Wow! Good! Paprapit na. Apit na. Kita sultihan ka pala. Sakto na yung gibuhat nga mag-exercise na. Ay! May padako. Kini si Palax, no? Sultihan ka. Dako ni Glawan tao na bodybuilder dyan. Mama! Na, oo. Bodybuilder. Oo. Pero karon body odor. Kaya si Balax, magpikasilid, Oh. Rick Martin! Pikasilid, Rick Martin! Pagtalikod, Coco Martin! Mabiwag, lumon sa bakpit! Bugal-bugal man kayo ka. Lari mo diri sa babalay, magbugal-bugal mo. Kita Palax na. Nuroy mo dito bagay. Hindi nga lagi minimo niya. Tutong sisyo na to inom-inom ba niya? Saan man na naman kalorya. Ako naman gang, healthy lifestyle kaya COVID karon. Daghan lagi nangamatay. Ba? Sultihan ka, Balax! Ang imong abs, ibalhin na! Ano naman? Asan? Ubos abs! Aw yan tiyan. Dugano na kayo. Dugano na kitiyan. Beto pala, sultihan ka kinasabi ni Sauna. Agis na ni pagka-bodybuilder. Lord! Oo. Sauna. Mag-show mi Sauna. Pwede. Tumo kay Kevin J. That's fine. Dahil kay Tinuod na. Nawasan mo sa unak, sumukupo ba ko? Saan na yun? Tanawaw. Bodybuilder. Asa mo nanapitan ang bodybuilder ko? Dala, buddy! Wait, bitil! Bisa nga sabi mi show. Sauna ba na good sis? Wow! Maso! My God, chicks. Ini ka na, hikap sa dugan. Wow, masujud. May hikaps pa. Wow, martilyo kahit kayo. Ini ka na, 6. Oh, ang sama ni, lansa. Suway ninyo, samsuway! Ay, Excuse me! Mag-exercise tayo tuwing umaga. Sasaday ka daw. Uy, nag-autot ang lagi! Haba na. Una nang hamahukan ako nga kamaukanan niya nang utot kapit ni barbabaho kasi ng utot. Haba na. Bata di ako eh! May utot na, mga kinahon to niya. Kinahon to niya. Ito, suwayan! Ansa pa? You are. Ay, ka platong gikot! Sa balas. Bukan namin dito itong Ubig bahaw eh! Yari mi dili bagay. Wala kay sudan bahay lagi. O din na niya, di ako nagasansa ko rin yung kung bugal-bugalan niyo. Karoon, huwag rin mo mga kaon nga ni Mala, no? Ay, panimot ka sa inasa niya kami! Panimot ka ako! Susong ka ko Unya, gigoto mo niya nga naman yung style. Unda, huwag ko niya bugal-bugal, eh. Ay, Ito ba? Bawa ng buhay. Joke na to. Joke mo mo! Joke na to. Ikaw magbukod ka namin masukok ka mo! Eh? Nanawa, pala-pala, hindi mo duwa ka mo duwa. Huwag yung ko'y, mahimo niyo, puro rin mabinuang na. Eh, lagi gwapo! Ikaw! Ay, kasuko! Ay, kasuko! High blood na biya ka! Una pala. Healthy lifestyle na to. Kita bisa share ang Klaro eh. kata ba mo nagawa sa lahan mo? Umakas pala sa magsulogan si Balver. Di pa ka masulogan. O, sige, ko, pagkaon. Basta si Chanel, ha? Ayaw kalimti si Chanel, ako na. Imo na siya rin. Bantay ko tamo sa Bawgi yung kuha na. Kanang Gusto ko tumawag. patis pa niya. Luar na. Oo, katong patay, katong gilay, dugo-dugo. Ay, sa chopper sa. Oh, sige, sige. Chopper. Basta si Chanel, ha? Siya rin lagi. Hindi na, gabol Ay, ay. Unya na. Kuha sa kong pagkaon. Iba na ko. Alsa mo. Ano mo? Di sa chili rin, katong chili pangit. Iya. Galaw, mencari gaun. Gatal ya. Gatal. Iya, kami naman kita. Ay, ay. Gaya siya. Relax! Gutom na! Woohoo! Relax! Masih di kau tu gutom ni banyak banyak bukan nak. Baba. Oh, Ayo, wangi kay. tahan. Relax! Oh, sila lami kira mo. Sip. Bisa semalas ni suhunya banyak balas. Dah kan gitu. Ha? Mungkin
koneksyon na balas dahan, ganun lagi iro ah. O ganyan na, kay Iro. Oo. Lagi ba? Sa iso mo ito ni Balax. Dahil nag Iro. Iso na iro lagi. Ano man? Di mo kaon. Bagi mo sa pala. Hindi mo kaong Iro ko na Iro. Kasi mga Iro aralan, sa mga silang Iro. German dog. Oh, ano? Hotdog. Dog. Badai, duk. Basta din eh, dog. Kita ko itong nari ko nila ba ilang pala. Kita ko. Sus mo ko sa nila. Adlok. Naman. Kaya katong Iro, hindi ko nga. German dog, di suga. Ay. Oo, pagsuot ako, sus. Pagsuot ako, sakit, pagpuntok na ko. Isugat ko. So, what siya? Ayun, pagkakis Iro. Buang mo ko eh. Sus, hapit ko paaga. Ah, sa iro. Katutagis Iro. Iyakin ka. Sus, hagitar mag-ipon. Ah, iro. Agad tong tagis Iro. Harapin kinisa. Awa. Lalo na sakit mo na, magagapan ako mag-litson ako. Litson ang gihatag ninyo. Ngalo ako dito. Ano na pala? Labi ako na ngayon. Buwan ni talisay ni. Dari sa ini, ibu terus. Mula balik ke dia. Kaya ako ginaga. Ako man nagwakwak. Bebe, tagong na ko balik. Terus mau din akong paborito. Wow! Gahi! Ini. Hindi all problem. Ano sa nino? Mas lami pa ni hiwa lagi gini. Magwagog ka nun. Tuh. Malah seksian yang mau keluar pala ni. Guwapo. Gwapo Karon pa ka nag-ingon ako guwapo kay kakao na magaglitson. Unya kanina giunsa ko niyo pagbugal-bugal mga taya mo. Di ngano nga na mo. Ya karon mudaig mo nako kay nailitson ako gihatag ninyo. Mo yang masih exercise no. Kaya na kami minute so dia. Kadugay ba? Muna sa kapitso. Hindi ko bulog pa ako nang Wala na. Sino ba? Oo, di ka. Wigi ba? Yan, sa kaninis para sa iba sa mga ko kung iya padado ko niya gina. Pada. Gina. Ina. Kinasal. Sige ko pa si ko bin sudan kay hinuta sa bisu din ako eh. Ya, baka bilik sa trace ha? Doon tayo. Ay, ito ang baras na. Yung maglubot ka. Robot, tuwagod na nito. Kita taon. Oh, robot sa error. Sabi man, error robot niya sige lang mo gati-gati. Pabilit ba na ako itong pamigod? Subutan ka na ba? Mga pare. May ganang tao. Magtao eh. Kaya di ba lang siyang magtao? Dakong tao. Oh, yeah, dakong tao. Kung sa'yo kami tao. Kato yung anak ni Franz. Bata ka to ba? Wow. Ang anak ni Frank. Oo. Doon kay Glawas. Doon bigaw. Pati nagbuo. Batik boho. Doon lang, batik boho. Pero layo ka to sa masawa. Sa imong sawa. Pati na siyang lawas. Kaya nga. Ano man? Lawa mo siyang lawas. Franz! Dayor kay ka sa sawa na mo. Ano? Ang estetik ko. Tay? Magtalikod. Estetik ko. Tay, ano ka yun? Hindi ka tubang. Kulot kay now. Wala. Franz! Ay, sa akin lang ito tubig. Gaya nito, Hanan. Franz! Woo! Ano eh? Hala. Dado to. Mga salbahes! Ngamong inyo mabungki. Gising mo pag bayo Franz. Eh, gising mo pag ginawa ng sudan. Sakit pa. Pwede supit. Ayun. Joke na naman. Joke naman, Franz. Joke na yun. Samba. Mga patuson. Joke naman na yago. Diba? Okay no? Ano?